yang taga kuan taga. Adiyot ragod. Ano man pre? Circa La Playa Resort. Oh. Mao ni giingon sa coordinator. Mo ni siya? Mao ni. Swimming pool? Layo kita gilaktan ka. Pwede kay gutom pa kayo. Ako gani. Mao na lagi ni. Sigurado ko. Ari na to dire. Ato pangutanon. Good afternoon, sir. Oy, ma'am, good afternoon. May hapon din kayo. May hapon. Timing nga. May kinabot, may gutom na kayo. Mao ba ni dinhi ang reception sa kasal ni isa ganito? Si Chiripay ug Arnel. Mao na. Chiri pa yung ganun. Ay, sir, So dani ma'am ha? Gutom na kayo. Tataka mo, sir, ha? Atong protocol. Di man ko magkinamot mo kao ma'am. Gamit ko kutsara kinito. Kamalog lang ta, sir, kaya ito mga protocol. Matukol di ko na parang hukas tayo. Ginagawa ninyong hugas, sir. So, data din, sir, kaya ako'y patanaw ninyong listahan. Ang naghugas eh. Dali, gutom na kayo. Manang hugas, sir? Ari ta diri, sir, kaya ito patanaw ninyo ang listahan. Kunti ka, uyak ko yung una kay gutom kayo. Kung sa ganingan sa inyong dipangita, sir? Kuan ma'am, kining Arnel og Chiripay. Mao na. Arnel og Chiripay. Pinyada apelyido. Pinyada. Di ba to pinyato? Diri ang Pinyada. mga pangalan nila, sir. Pwede ra ninyo sudlon para makita ninyo. Bitaw mo, musog lang may ma'am, kay gutom na kayo. Gutuman na gid. Gutom na gid eh. Sige, ma'am. Kalayo sa mga Para makita ninyo yung tao ba? Tara, tara! Oh, ni! Pasay mo na anak ganing sit up pa na para nas kasal ra kaon. Para lang mo eh. Dali na kay gutom na kayo. Wala. Agdang ng Larissa. Ikaw likod mo na ta. Pabanta. Ya, sabi to bato na ni. Nga una ta. So may kanuna to kani. Juan, napkin. Huwa to. May pa sila speakers. Nindot na kayo. Marag lingaw na kayo sila. Tagay na sila da. Tagay na to na. Mga gwapo-gwapa ro. Saan sila siya? Saan? Tubukan ka. Ay, Ay, Sige, pangitaan niyo, Kol. kimi. Kauna ni. ay lang kali. Di pa mo ni kang Arnel og Chiripay. Chiripay, reception. Reception. Ari ni mang langoy, ha? Dibbo ni niyo siya. Di po. Dibbo? Awan ni diri ang katong gikasal. Wala. Gutom na ba yung taon ni? Ayo pa sa mong gilat. Sa man ini? Di po niyo siya. Dibbo ni Kol. Bangag sa ilong. Ano mabiyak to diri eh. Sige, thank you kayo. Salamat kayo, ha? Mangita kami diri sa unahan. Tingaling niya sa unahan. Ay, kisay nga ni mo. Angelo. Angelo. Oh. Ari ni Miss Unahan, Angelo, ha? Mangita mi. Sige, Sige, Kol. Angelo. Pasensya na kayo. Sorry. Problema, Kol. Kisang to sila. Kasal ko no. Dibbo mo ni nga to, diri. Isang kasal. Chiripay. Pinsam ko eh. Kailangan nila. The wrong day, don't say Asa naman ni? Gidap ako ni mo din. Yung pa di klaro ani. Asa man ang ilang resepsyon? Ako kay Bawing ano gitang mahayon man ko nimo. Kalayo sa kong kilaktan. Inayawan pa ko itong atong gigikanan. Ya, ako Kuya din. niya na tadi ni Stongkil Ming Lanilya. Ako na ay Uy, kabangag bes ilong ini. punta prinsesa pa ko gikan. Ay, murag dili ni Bawi. Tagal magtao. Dili man na. Wa may litson. Naibahik. For sale. Adi na mo. Wala apelo pa. Ari tadi. Happy birthday. Dili birthday atong gianhi. Kasal. Kasal gani. Kasal ni Arnel ug ni Chiripay. Chiripal. Sa Chiripay. Tanda na sunahan. Tingalig tuwa dito. Oh, sige, ari tadi na. Mayong adlaw din ha mga boss. Tining mangutan nami ba? Dinhi ba to ang reception sa gikasal nga si sa to?
Chiripay og si Arnel og Chiripay. Arnel og Ganihar kitang pinangita taon uy. gigutom ng taon ka imi. Maba na ilang andam. Dili uwi. Pero kung kaya mo kaon-kaon lang. Ay, Inis ka. Dili, kato ra gigikasal nga mo ang nangita gusto nga ay doon. Oo, nangita mi. Mao ba ni? Di ni mao? Oh, sa mga okasyon din eh. Birthday niya. Hi. Birthday. Itaw sa namo taon tong gikasal. Salamat kayo, salamat kayo. Ano to na? Ay. Lami kay ni, mo ning pasalig na ko nga lami nga bungga at yung bit reception yo na kan nasagi nila. Inelitson. Ayaw kong basura, darling. Anong Kinailan man ko. Na-scam ko, na-scam. Ano ko? Kunya, naskam ka hatungod kay hungog ka, napada ka, nailabugo ka. Ayaw na lang kong basura. Kay bas ako ang dako gasto. Lambrinda ko mga butang. Among hagdan kay kantik. Ako giprinda, among galingan nga bato giprinda. Lungan ka mo gilong ka. Yung pagdato ka ni mo di ay na. Ito lagi ko. Kita ko makighali Grabe na ng nga anti. mo. Sa kabahay ko biya. Namay ka sa daan mo sardinas at pandesal. Kunya, sibaw mo kong scammer itong buwag na ko. Nangaon naman lagi nagsaging. Sa man sila uy. Ariw na to, eh. Tara. Sagdi lang ko, darling. Bahalag saging. Basta labing. Arnel! Uy, Uli. Ay, sila! Uy, Arnel! Sen! Chiripay! Pangag sa iyo! Pauli! Gutom na mi! Gasta! Wala ba pa din? Pauli kikasal! Ano ni? Tanawa, wala siya ng muda. Gibawi ang muda kay Wabayri. Ang akong barawa sa Bayri. Gibawi! Ano sa naman eh? Asa naman taon ang nagkasal ninyo? Ito is birthday. Ano ba nung pinigyan pa? Namangaw! Pangag sa ilong! Ay, bungot sa iro! Asa naman ang mga ni Ron? Kaulatag saging. Nga ulatag sa akin! Ay, Asa man yung nagkasal, ani. Katuging nagkasal mo, eh. Mabasol na ng tanan. Dili, uy! Ang wedding coordinator! Gusto. Kasi may akong kikasabot. Ang wedding coordinator. Gusto na. Katuwi agay niyo pangitaon. Katuwi di coordinator. Kisa may nga! Nasyur. Oh, na sure. Nasyur. Sure! Pagkaway sure! Kung ay sure, kaway sure. Ay! Pahita! Lami itong bitayon. Asa mo na ron? Among bukbukon. Bakit ang Bayo ta, bitayon. Pagkag sa ilong! Bitayon yung Kana, bukbukong yung kana. Hoy! Ikaw, bayong taka. Tara! Hoy! Rapist! Hoy! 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 Pangudi mo, daguman ni. Unsa oy? Kini! Unsa? Kini mo ni! Mga rapist! Mauban ni! Tutoy o tutoy! Mao ni! Maghihirap na. Wala na scam na ako. Ay say ako din ni, ako din ni. Di mo Dili na. ka, dili ka, dili ka. Ako scammer pa di mo. Nauno, kaloy na ni. Dagot man ni, tungod ni mo. Napas mo mi tungod di mo! Mapatay di kang bayutan ka! Upaw ka naman gini ay! Kinsa din na sila oy. Sige sa. Kinsa din kakol. Ako ang imong kasabot. Ang di ba lakaw? Ano mo bayra? Baka di mo bayra yung resort? Resort! Asa may resort Sa oy? reception! Sa reception kanina sabi kanina sa buhiin ko ninyo mag-istorya ta! Uy ko! Mudahin na lang ko! Uy! Di ka mo mulangoy! Uy, laki ako laki! Kapa! Mo na yangay ni mo!